Gihatag na di ay ang inyong card sa school? Yes, Nay. O good news, Nay. Wala na ko'y line of 7. Mao ba? Be, patanawa ko do ko be. English 65, Math 60, Science 69, Filipino 63. Unsa man ning graduha ni samot man kagamay? At least, walay line of 7. Hay pastilan, kintag salat nga way lingaw.